Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa tong YouTube channel. Og karon another confession na sad ang atoang basahon. Pero before ana, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel sa mga wala pa nakasubscribe. Og palihog na lang pug kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Kay bahala gulay mo good morning, mo good night niyo dira. At least diba updated mo kung naatay bago nga story or confession nga i-upload rin. Og before dyan nato basahon ang ato ang confession karon ladies and boys, ato sang ipang shoutout or atong pang basahon ang mga comments sa tuang mga niagi nga videos. Saying hi kang Aljon Soles, pa shoutout daw siya. Apilpod kang Rose ni Rapog. Kini nga mga comments sa ladies and boys kay gikan sa confession nga debut ni X. Ang link aniha nara sa my description box below. Ingon si Desi Joy Galucino nga, everything happens for a reason. Whatever it is, we should just have faith to Almighty God. Sakita jud mawad-an og mahal sa kinabuhi, pero mas sakit nga magsudong ta siyang pag-antos, busa i-let go na lang nato siya aron dili na siya mag-antos ba. Paminawa ang confession nga debut ni X kung anong naisulti ni Desi Joy. And also hi kang AJ Hakulbe, ingon siya nga sakita kayo bay gamay. Ingon si Eric Justin Narisma, sayang jud kayo sender oy, pero sagdi lang na ay gitaga na si Lord nga para si Moha. Moabot ra si Saysay part 2 si Mohang live. Og yun si Rayan Agon nga kasakit oy, but then cheer up sender, be happy cause Saysay was happy na. Ingon si Izzy Aba nga tanang kinabuhi pwede kwaon sa Ginoo ug wala ta kabalo kung when ta kwaon ni Lord. Ang ato lang mag-pray ra ta because prayer really worth it. Sama. Hi kang kuan pod kang Marigabaka Ilabahan. Hello po, pa-shoutout po bay gamay listening from Manila. Sige ra jud kog paabot bay nga mag-update ka og new video dire sa YouTube kay mas ganahan ko. Hi kang Marigabaka dira sa Manila dapita. Hi. Salamat sa paminaw. Listening from Tubod, ingon si Lantaka 155. Hi pod kang Roxanne Eileen Bombeza. Hello, listening from Misamis Occidental. And saying hi and shout out pod kang James Jayron Garay. Shout out po by gamay. Naminaw nga rin sa may Ormoc City. Thanks. Salamat po kayo sa pag-uminaw. Mary Grace Abaw, listening from Hong Kong. Pa-shout ko by gamay og sa kong manghod diha sa may Cebu dapita. Hi si mga manghod og sa tong ladies and boys nga nasa Hong Kong karon mayong pagpaminaw kaniyang tanan. Pa-shout out by gamay. God bless. Val Ignalig. Hi pod kang Mary Chris Quijano. Shout out po by gamay listening here in Singapore. Hi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O karon ladies and boys, kana lang sa ako ang i-shoutout ha. Kaya ako nga basahon ang second batch sa mga magpa-shoutout o sa mga nag-comments, inighuman na tog basa sa tuang confession karon. O karon ladies and boys, aniya na ang confession nga akong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Farah. Farah niya, dili Farah nimo. Char. I am now 26 years old, taga somewhere in Mindanao. I was 16 years old that time, graduating and no boyfriend since birth when I met the man who broke my heart. Call him Kirby. Manila guy, 5'9" tall, dancer, can sing, and 21 siya that time. Yes, Tagalog ni siya kay gikan sa Manila, and first time niya nga nagbakasyon sa among lugar. Mga 7 PM na jud to, first nako siya nakitaan sa dalan padulong sa sentro. Nakalabay man ko sa ilaha kay na ako'y paliton. Natoy tulo ka lalaki ato nga time nga nag-standby and he's one of them. Niya na tong duha ka lalaki. Farah, ila-ila daw mo. Dinaay mga nag-ayi.
Nakalingi og ahat sila, but I just smiled at them. Og nagpadayon sa akong lakaw. Wala ra pod sa kuha kay unahon ako kadaghang babae sa mua. Ako gyud. And pagbalik nako, niyana na pod sila. Nga Farah, regards daw si Kirby sa imo. Dayon na po'y laing miingon nga, Farah, ila-ila sa damo ba? Pero may katawar ako og ako silang giingnan nga saba raw og nagdali-dali kog uli sa mua. Kay naulaw na pod ko. What is innocent ang tagaw? Second nako nga nakita siya is nasaag siya sa mua kay nagpalit og load kay lagi loader man ko before. Pero di ay kay nangutan na siya sa iyang mga kauban atong una kung asa mua. Nahibong ko kay naay mi text sa loader nako nga SIM. Mingon og hi, gitubag po na ako kinsa ni. May reply siya, nga ako to, yung kabibili lang ng load. Nana ko'y gats nga si Kirby yun, kay wala may laing ni palit ato, siya raman og Tagalog man ang tineksan. So siya judi ay, ako na lang siyang gitagaan sa kong own number, kay lain kaayo nga sa loader siya magsigi og text. Didto mi gasugod nga nagka-close. Sige na siya og balik-balik sa mua. Pasumangil rag load og palit-palit. Naaman sad may tindahan before. Ako ang loader nga way permi load sa akong own cellphone. Mao nang si Kirby mo ato gina sa mua, mo palit siya load permi para sa kuha. Para daw makareply ko niya. 50 pesos every other day. Asa pa ka na nakoy load, naa pa ko'y permi nga halin. Ug ako siyang giingnan, nga ito lang bang pinupunta mo dito para loadan ako. Ug may katawa ko. Mitubag siya, nga oo, kasama na doon ang makita ka. Ako nga naay pagka-abnormal, may katawa lang jud ko. Maglagot siya nako, kay katawaan ra daw nako siya, nga seryoso man daw lagi siya. Dili man ako siya crush at first, pero sa sige niyag balik-balik sa mua, murag lahi naman akong feelings. Mao na ba ni ang love? Char. Until nanguyab na yun siya sa kuha. And then in person jud, I said yes. He hugged me tight. I really felt that he's genuinely happy nga kami na. And he said, mine. Mine daw ang among endearment. Always sad ko niyag kantahan og mine. Katubi taong sa una nga kanta, katong nairap. Kiligon sab intawon ko bisag kantara. Tungod manggudpod sa lyrics. Kanaliging first time ta nga kiligon og ma-in love. Mahal kita simula pa nung una. Sana'y mahal mo rin ako. Dahil ikaw ay nagsilbing pag-asa at naging ilaw sa aking mundo. Not so sure about the lyrics but something like that. Then the rap thing. Our relationship went well for 6 months. Never been touched, never been kissed. Pero dili gyud mawala ning mga higad sa palibot no. Naagi magsigig papansin ba? Like magsigig adto sila ha para lang mapansin. Sumangil rag ang lolo o lola ang tuyo. How pathetic. But we never fought sulod ana nga mga bulan. Bisag naay mga higad. Kay wala man siya pake atong mga bayhana. Pakauwaw lang jud tong bayhana oy. Abi niyag patulan siya sa akong uyab. Sila ang una niyang nakita, pero ako yung mahal. I never thought nga magkagusto si Kirby sa kuha, kaya ako ang type of girl na dili jud ideal sa mga lalaki, bisag gwapa og sexy. Hilumon na, maulawon pa. Dili jud ko motingog og dili unahan, kay maulaw ko. Dili sad ko hilig og laag, dili ko kabalo makisabay. School, balay ra gyud na. Basta, overall, para sa kuha, boring kay ko nga pagkababae. Tungod sa kuha, sige ka-extend ang pagstay ni Kirby sa mua. Dili na siya ganahan mo uli,
kay mingawon daw siya sa kuha. Naabot gud og 6 months na dapat 1 or 2 months lang siya diadto. Pero kailangan naman gud niya muli kay sobra-sobra na iyahang pagstay. Dayon sige na pud siya nga gipangita sa iyang parents. Pero before the day sa iyahang paglarga, gipaadto ko niya sila ha. Umiyana siya. Sige na main, may ibibigay ako sa'yo. Remembrance ko sa'yo. So may adto jud pud ko. Niyana ko, nga andito na ako. Asa na yung remembrance na sinasabi mo sa akin? Nilakaw siya og naa siya gikuha sa iyang kwarto. Pants na green iyahang gihatag sa kuha. Ako na daw kay wala man daw to niya nasuot. Nahimot ko pero na-appreciate na ako iyang gihatag. May ana siya nga sukdon daw na ako kay gusto siya makakita nga sulob na ako. Pero mi-insist ko nga dili ra kay mauwaw ko. And by the way until now, naragihapon na ako ang pants na iyang gihatag sa kuha. Wala to na ako masuot yun kay pagsukod pa lang nako perting luaga og taas ra yun sa kuha. Wala niya hunahunaa nga taas kay siya kasway kay taas siya nga tao. Din pagkaugma na, ako siyang gihatod sa sakayan. Nasakitan ko kay mobalik na siya sa Manila an malayo na siya sa kuha. Mingawon ko niya kay naanad na ko. Pero kailangan na kong dawaton nga LDR na yun me. Pero never ko nihila katoy. Sabi pa lang, okay ra ba yun unta among relasyon bisag LDR mi ni Kirby? Dili yun siya makalimot sa ako pag-update, pagtawag sa ako permi. Hangtod sa niabot ang time nga nawala og kalit among communication. I don't know why og nakalimot na ko sa reason. Nakurat na lang ko pagkabalo nga na siya'y uyablain. Ang babae kay magsigi og text na ako. Feeling close, nagpaila pa siya siya hangalan. Magsigi po og pangutana kung pila mi commands ni Kirby. Kung asa mi nagkaila, and etc. Ihapong gi-share sa kuha kung di sa sila nakita, kanusa sila nagkauyab, and etc. Pero wow ha, wala ra bigyud may saktong breakup ni Kirby kay nawala ra among communication o kalit. Narabigid ko'y crush kay nako sa una nga nung yab nako pero wala gyud nako sugta kay tungod kang Kirby. Bisag layo mi kay seryoso gihapon ko niya. Syempre, first time good kunuhay makauyab. Gingnan good ko sa kong crush nga. Nakasure ka nga magtinarong siya dito. Basin makuyab siya dito og lain kay layo mo. Sugta na lang ko fara. Pero wala na ko gimain iyahang gipangingon. Ako siyang gibastad because of Kirby pero nahitabo gyud tanan na akong gikadlukan. Nag-live-in na gyud ay sila, nagka-baby na. Hangtod I lost all my contacts sila. Sorry. Kaplaks nga sorry. Maore gyoy na ingon ni Kirby sa kuha. Sakit kaayo kay first love nako siya og first heartbreak. Because of what happened, mahadlok na ko mosulod sa relasyon pag-utro. Nahadlok na ko sa posibilidad nga mautro na sad ang nahitabo sa mua ni Kirby. Muhasa ko, masakitan na sad ko. Daghang nanguyab nako pero gipang bastard nako tananoy. Dili pa ko ready sa consequences. Modyo na ang naasa kong mindset before. That's why I remained single for 4 years. Niwala ko'y naka-fling bisag usa until ni-graduate na ko og college. Kay di ko gusto maabot ang time na ma-fall ko sa mga ma-fling na ko tapos masakitan na ko in the end. Gusto na ko kung makauyab ko. Gusto na ko na kung makauyab ko otro is soon to be my husband na. Right man in the right time. Not until I met this guy. Let's call him Bryce. He's 2 years older than me. Guwapo to be honest. Half Lebanese. Tall, buutan, responsable, ma-effort,
tag-iya og gym, and most especially, no girlfriend since birth. In short, jackpot. I met him at the gym he owned. Ga-gym man akong cousin dito aniyang gipakita kang Bryce sa kumpik. Dito siya nakailas sa kuha. Then sige na dayon siya ask sa kong cousin about me. And dito niya nahibaloan tanan akong past og nganong di nako ganahan maguyab-uyab. To cut the story short, sige naman hinuon siya og papansin. O gusto niya kay manguyab siya sa kuha. Sige siya adto sa kuang workplace. Sige hagad og date and etc. Wasad ko magtuo nga makaangay siya nako kaysa tan-aw nako dili ako ang iyahang ideal girl. Guwapa and sexy man sad ko pero kay lagi boring man ko nga pagkatawo og layo ra kay ko para niya. So para nako dili jud mi bagay. Pero bisan na nga naa na sa iyaha ang tanang gipangita nako sa lalaki, bonus na iyahang pagagwapo. Ako Japon siyang ginataboy kay mahadlok lagi ko kay na-trauma nako sa nahitabo nako before sa akong first love. Naasa kong unahuna nga daghan ra ba ang gagukod ani nya basin masakitan na sad ko kung matintal ni siya sa mga bigaon. Kay you know na, moingon ra ba ning mga boys nga laki ra ko. Bitaw, that's why I even told him nga kapuyon ra siya nako. Mapulan ra siya nako but I was wrong. Porsigido jud kaayo si Bryce to have me. Iyahag yung ginapromise sa kuha og sa akong parents nga lahi ra yun siya sa akong ex. Kaya akong first impression jud sa iyaha kay playboy, which is kabaliktaran di ay kaayo kay no girlfriend since birth. Og wa pod siya gika-fling bisag usa. It's a tie, so it's a yes for me. Pero bisag nang uyab pa siya nako, gipaila-ila na ko niya sa iyang parents. Proud kay siya sa kuha bisan wala pa'y kami. Happy sad kaayo ilahang parents kay for the first time daw na ay gidala nga girl si Bryce sa iyahang balay og gipaila-ila sila. They really thought nga gay jud si Bryce kay at the age of 23 that time, never pa yun siya nagka-girlfriend. Kay di ay, gusto daw niya nga iyahang first girlfriend kay mahimo na niyang wife. Og kanang sure na siya nga mauna na ang girl nga iyahang dalon sa altar. Og sure na daw siya nako at first glance pa lang daw. Char. Hindi siya na L. Din mingon iyahang mama, abi na mog dili na mi makakita og apuani. Then mi smile. Then ang utana iyahang papa nga when will be the wedding. Nasya ko gamay, kagrabe nilang tita oy. Apo mandayon wa pagani nako sug tayhang anak. Ganahan man sa daan na maminaw. Pero mas nasya ko sa giingon ni tito. Pero mas nasya ko sa giingon sa iyang papa. Kaatat basadoy. Sana all. Then almost a year sad to siya og in-effort nga moyab sa ko. My parents told me to open my heart again. To love again kay basin daw this time, mag-workout na with Bryce and maoni siya ang right guy for me. Og nakita man sa daw nila how consistent Bryce is to me. Na-feel man sad nako og nakita nako nga worth it si Bryce sa akong gugma. Supportive kaayo akong parents as well as his parents. So ako jud nga gisugot si Bryce for almost a year of courting. Di tandong dugay sa ako ara manggod nga gisure. Lipay kay siya og both parents namo pero nahuna-hunaan na sad nako si Kirby. Ing ato jud iyahang ka-happy pod when I said yes to him. Nabuang nasad ko. Pero wala ko nagpadala sa kong gibati. Always nako nga ginaisip nga lahi ra jud si Bryce kang Kirby. Ug tuod man, we've been in a relationship as girlfriend-boyfriend for 3 years. Niwala mi nag-away ana niya tungod sa babae. He never failed to surprise me almost every day for the past 3 years up to now. Like, I'm the luckiest woman in the world. Wa jud siya nagbag-o bisan minyo nami. Wala jud ko nagmahay that I opened my heart again to this man.
deserving and very worth it. Pero daghan ang nagkagusto ni Bryce ug mao-joy maguna-una. Mapa-girls, boys, or gays. Magpapansin dyan na sila or unsa na lang diha kay lagi gwapo man sad gayod si Bryce plus nindot pa gyud og lawas kay gym owner lagi. Pero wag gyud siya pakialam kay hate niya ng mga una-unahon nga mga babae. She want a decent woman, not host. He always pray it to God kay lagi gusto niya nga mahimo niyang wife kay iyahang first girlfriend. So gusto niya kanang siya ang mag-first move sa babae. If ever mo beat iyahang heart daw for the girl. And I am very lucky nga that girl is me. Only me. Then after 3 years, he finally proposed to me. Of course, yes yun ko ay. Unsa pa man di ay. Naunsa na. Choosy pa ba ko? Kung almost perfect na ako mabana. Bisag si kinsa oy. Kung kamo day be. Muno pabaday mo. Bitaw. Suya god ang mga chismosang kapitbahay. Ikonsyaba niya among parents, friends and relatives para ma-surprise ko. Nag-book yun siya og hotel room and he gathered all of our loved ones to witness his proposal. Perte yun na kong hilaka ato kay abi na ko og sa mga salidara ni mahitabo. Wattpad or whatever. Pwede man daay siya in real life. Plus, sa perfect boyfriend pag yun. Mura gyud kog nag-18 roses ato nga time. Until now, fresh paghihapon kaayo sa kung nahuna ang tanan. How lucky I am to have this man gyud. Thanks God. Wala na namo gipadugay ang mga kasal ni Bryce. Excited naman gani kaayo ihang mami og daddy kay para makita na daw dayon silang apo. Then after 4 months, we are officially Mr. and Mrs. na. Para gyuday ko sa yaha, og para pod siya sa kuha. Swerte na gani ko sa kong husband, og swerte pagyud kaayo ko sa kong in-laws. Plus, naa pa jud ko'y supportive nga parents. Karon, 2 years naming kasal but we are 5 years together already kay 3 years man mi nga uyab ni Bryce. And we are expecting our first baby next year. A baby girl. Please, do include me on your prayers to have a safe delivery and healthy baby. P.S. I may be sad before because Kirby and I are over. Yet happy because it happened. Because I have Bryce right now. Love, Farah. Sana all. Lami uyab. lami i-feel nga higugmaon. Lami mahigugma. Ladies and boys, mga to ang love story nilang Farah o Bryce. Diba? Maabot to daw sa katao at the right time, at the right place para higugmaon ka. Para ampingan ka. Sana all. Karon ladies and boys, mag-shoutout tayo. Ilami, nasalay forever. Saying hi and shout out. Shout out by gamay Arroyo family from Kumalarang, Zamboanga del Sur. Gikan na siyang Arroyo. Edna Jean, ingon si Jerlene sumagaysay. Kasakit manoy. Pero ana dyan na ang life. Move on na Dr. Mitch kay happy naman si Engineer Peter. Huwag yung mong kasan. I'm sure makita arakag Mr. Right ni mo someday. Adi ka dyan ako paminaw. Makawala man og homesickness gikan ni Jerlene sa may Qatar Dapitas. Tanang mga OFW na to, naminaw karon. Hi, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Kanina nga mga comments, shoutouts kong gibasa. Is gikan ni siya sa confession nilang Doc Mitch
o kang Engineer Peter. Ang link anahan nara sa may description box below kung gusto mo maminaw aning story. Jumatia Adina sakit. Aida Lapura Mayol, ouch. Pa-shout by gamay, Jessa Furog, hi. I'm a new subscriber here gikan sa letter ni Mary o Gabriel and dili na ko maibot og paminaw ani nga program. Even if nana ko sa work, good is pwede rami nga mag-wireless headset sa work. Maro gini akong kalingawan. Salamat kayo. Listening from Sweden. Hi. Shy DG Craft. Nasasaltian sa Sweden. Sweden? Bonjour. Germany dito. You will find someone who will love you more than you love Ingon si Janine Istanol nga you will find someone who will love you more than I loved you before. Kasakit. Dali ra kayo ingon pero sakit yun siya. But as I said, everything has a reason, laban lang do. Bitaw no? Nadya mga butang, dali ra isulti. Move on na. Dawata na lang. Pero damn, sakit ka, lisod ka. Usahay di pa. Nice. Jenna Cadavos, sakit naman, pero ganyan talaga ang buhay. Pinagtagpo, pero hindi tinadhana. It breaks my heart, pero everything happens for a reason. Makakita ara ka og lalaking higumaon ka. Jeremy Pactol, hi. Shoutout by wagid ko sipiat kung nakay update na confession ba makawa og kapoy og kami nga Ace of Hearts sunod. Hi ni probinsyana dara sa may Dubai dapita, hi. Grabe jud ang tadhana dili masabtan. Lina Amared 87, hi. There's a lot of learnings you can gain in this story. Very inspiring. To Doc Mitch, laban lang Japon ta. Ingon si Francis Joanny Alvarez, hi. Nga naman dyan yung mga parents nga mahilabot sa love affair sila mga anak ko. Annie May Miranda. Pero ako, I will never ever judge ang mga ginabuhat sa mga ginikanan. Kung magapil-apil sila, I will never ever question them, judge them kung anong nabuhat nila. Makasabot ra mo pohon. Makasabot. Pero I'm not saying sakto ha. Pero di na ako sila i-question or i-judge. You will find someone who will love you more than I loved you before. Dili tawon sa yon Peter. Ingon si Selvi Alporo. Tama. No. Bitaw daghang salamat kayo sa inyong always ug kanunay nga pagpaminaw ha. Wala mo skip og ads. Bitaw, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog subscribe o palihog na lapog tuklok sa notification bell aron na updated mo kanuna. Og for now, atos ako. Dungog-dungog ratapuhon sa ato ang next nga confession. Syempre, dari lang sa ato ang YouTube channel, youtube.com/bygamay. Salamat sa inyong pagpamina. Amping, kay bahalag wala ko'y car, ga-care, kunin yung tanan. I love you. All. I love you. Especially Nemo. You're still the one. Salamat mo.